Hi! Welcome back to my YouTube channel. Karon kay itorta mo sa amuang garden ha. So murag mingawon manggod mi sa among area kay buldoso naman amo ang balay diri sa Purok Trees, Mukas Kulambugan. So ato asang patan-awon ta mo sa amo ang garden kay murag sakit biya po sa amo ang dughan kay ako bay nabalo og panggunaan ni. Dayon basta ako nang ituyok. Talan na isuri ta mo sa amo ang garden kay sayang biya po kaayo ay. Luoy kay among kahimtang. Oh, mao na si mga okra. Okra namo ni mama kana. Na mao na si mga okra ha, kaokrahan ni mama ha. Di na apo mikuan kanang katong kamuti taps ba. Tambal sa katong gipang animic, mao na siya lapuaan ra. Kani siya katong okra ni mama, kami nagtanom ani ni mama. Kay once nga walay sudan, dali naman siya malaphawan. Palit ta ginamos nga kuan, balig 5 na, fights na. Ug na pumitanglad sa mga silingan dira nga mahilig og mga tanglad, nami mga tangkong. Kana ug among kamunggay karon kay nadaot kay tingulan man ang kaamunggay karon is nalaya jud siya. So maura ni amo ang naanugunan ang okra na mo napumi tinangkong kay kuan man ni siya para sa mga tula mawala ang langsa. Ug ang atong mga tanglad is di jud mawala ang tanglad kana. Diba? Ug na ako'y kauban ang anak galipay kay siya. Hi tutom. Si tutom na hi tutom ay. Ang among Chinese tangkong kana. Noy among Chinese tangkong bago manggiharbisan kay na may nagpalit og kaning balig 40 pesos gahapon. Dayon ang amo ang batong. Kani ang batong namo. Kana. Sumur among batong is kagunson murag anam kay usahay kami may muluto sudanan kay way sudan so diretso na lang batong kay ang panlaban sa batong is ahos naman, uwil, tuyo, wala. Mahit na, sudaan na siya. Pero healthy kay napo mi munggos. Pero wala pa mi ka-harvest sa munggos. Ana. Kay ang munggos, bago pa man ni siya ambot ka ha, og makaabot pa ba mi ani kay bulduso naman yun ni. Ang nakapalit is taga Pagadian City. Sayang biya pod kay dugay biya mi na garden diri mga pila ka tuig na mi diri. Dayon tinangkong na di mawala tinangkong. Among talong is wala ka tubo. Kana. Og kuyog-kuyog man ni akong alaga gu kay ganahan man ni siya mo suroy og garden. Naapo mi kuan kanang mani. Hay mga ludi na pumiman ni Chinese tangkong dako-dako bi among area pero ang among mani karon na pumikat ng humot gani kaayo patula kanang na kay mga tinula naibunga kana na pumi sibuyas dahonan kana namin mani kana kung kuyog-kuyog man akong langlang dayon kanang humot kayo nga lamas kanang sibunjing mao na sibunjing kana mo na sa jibujing kana mo na sa jibujing kani humot kay ni siya mao man na siya himuon og kanang kuan sweet delicacy kanang pangapagkaon na to sa tuang mahal na kapatid ng mga Muslim kanang palapa. Pero karon wala man siya ning tubo kay paspas og dagko kayong baha suga kanal-kanal na lang mi. So ana mo na sa jibujing. Ang isa kana nasa kong luyo mo na siya sibuyas dahunan. Yes.
Garita. Dayon na po mi alugbati. Kana alugbati na siya kana. Yes, alugbati na siya ha. Naami alugbati kana. Pagkahuman alugbati is total mo na po mi okra. Di na po mi o kanang para humot gani. Sa ngalan niyan. Sikwa. Kana sikwa. Dayon kana mo na siya nang napumisaging. Pero usahay mo diri kay kusog ang ulan is ang among saging is kanang bunsalo. Then apo mi okra o ang okra o. Kana mga okra na siya diri nga part is okra. No. Okra ni siya. Dayon kuman sa okra na di mga okra diri daghan. Pagkahuman is naapo mi kaning kasagingan. Okay din ang amuang upo is wala yung katubo karon o tanawang gagmay kaayo. Kay bati kayong andagan kay ang baha sa gunson biya tingali biya ko nga. April, May, June. So ay tingulan naman po di ay no. Tingulan na pod. Mao ni siya gagmay kayo ang kuan. Gagmay kayo ang bunga sa upo. Then murag kaning ang okra murag lami ang tubo sa okra, murag gwapa. Kana. Then ang kanang sikwa kanang pahumot sa inyong lawoy na ay kanang bisag isda nga sud kamunggay then kani ibutang kani sikwa lami kay na di mo magmahay ana umuani mo diri makadalag yun mo kay panghatag raman ni mama bawal namang palit-palit kani gamay pa nga man ni pero sa una naka-harvest yun kog man ni grabe daghan kay kuhalin kay ako ra man ginilungag then gi-post na ko sa FB so tag gis ang putos. Dan kani siya mao ni siya ang Chinese tangkong nga katong tangko nga mabuhi siya sa yuta nga mala. Ayaw tong tangko nga nagkamang sa basakan kay mao to siya tangko nga kaunon sa baboy o tangko nga Bisaya. Which is kini mao ni siya ang Chinese tangkong nga dili mo katay. Ang iyang tubo ani is pataas. Ulbo, paulbo ang Chinese tangkong. Kana gitorta mo sa amo ang garden kay nagpasalamat po ko nga niabot na taog na-monetize na ta sa YouTube channel. Thank you sa salamat. God bless sa inyong mga suporta. O kani mo ni siya. Anam kayo ang amo ang batong karon kay grabe kadaghan sa mamalit dayon. Kuan, gamay lang nabuhi sa pagtanom. Kana akong kauban ay Ginoo kasi siya kuyog-kuyog. Ayan. Mao nang mawili yun mi diri nga area. Napo mi mga tanglad o kana. Tanglad. Kana siya kay okra man siya o okra. Kana okra. Daghan kay ning okra. Mao na siya pinakakatulkan ay ikapon pero lami kanon. Thank you ha, natur na ko mo sa amo ang garden. Hinaot nga di mo magsawa. Kani kamunggay na mo kung naami tinula dira ra mi magkuha. Pero ang uban nga punuan sa kamunggay is nangalayos. Wa ko kabalo nga no. Ug daghan kayong salamat. Thank you. God bless. God bless kanatong tanan.